So this is Clifford. Ang topic karon nga atong i-discuss kining naman ni mga tanan diri. Unsa man ning down payment ug unsa pud ning ang equity. Okay, so ato na hubaron karon, but before that, make sure to follow me at my official page, Clifford Enoch, or join sa ako ang Facebook group, the Paxitter Group. Okay. So unsa man ning down payment? Atong naibaw-an kung mapalit og property or any like sakyanan or motor, mutana tag pilay amount ug pilay akong i-down diha para makuha ko motor, ang balance atong idata. So down payment is ang mao na imo ato ang gihatag sa lender ang nagpautang para nga ato ang bayaran ma-acquire na to ang property, sakyanan or any property nga dako kantidad unya naginahanglan og down payment. So mao na siya. Karon ang pautana unsa man ning equity? Daghan ang tanan unsa man ning equity. So ato ni siya mabaron. Ang property nga atong paliton sa ining example balay, naka-loan na sa usa ka lender, nagpautang either ang developer, either ang usa ka bangko or sa atong case sa Pag-ibig. Ang iyahang gihatag nga amount, percentage nga may bayaran nimo. So for example, sa usa ka property, 100%. Ang amount is 1.5 million. Karon ang iyahang gitawag og ma-amortize o gi-loan na pwede nimong ma-avail sa lender is ang 1.4. So ang balance, ang difference, ang sobra na mo na gitawag og equity. Mo na imong bayaran. So depende pila ka percentage. Depende 5% up to 20%. O karon sa in that case 100,000, so 1.4 nga 1.5, so 100,000. Amo na imong gitawag og equity ang 100,000. Nya i-divide na into depende sa developer kung pila kay months bayaran, 12 months, 24 months. So mo na ang gitawag og equity. So naipurmula na total price i-minus nimo ang loanable amount nga gi-loan sa usa ka nagpautang nya ang balance mo to ang gitawag og equity. Okay, so mo ni si The Paxitter, and be sure to follow my Facebook page Clifford Enoch or join my The Paxitter group sa Facebook. I-search lang. Alright.